guys, di ami sa Nonikon. Balik mi sa Agi. Puti uli kang naong. May takloban kay nami paluapon nga papel sa yuta. Traffic kayo. Sila may pagkusilina de. May naka-traffic, nahigod traffic no. Naka-traffic. Para sa mga ni. Wala ni ba yung nagpiot ng sakyanan? 2 hours later. Namigpalo guys. Mani sa ormok ang sana traffic lights. Sunod lang taog. Ano sa lamang dagan. Say na mudagan. Ang kanang araw is pangadto. Na may tao di oy mahadlok wa na mo labang dapita oy kay murag nagpikas-pikas. Ang muli ko ngadto. Pwede na. Kaya ang araw ni padungan to. Sa to pa ang lahos. Unsay sign mosunod ang daytana. Few moments later. Manamis ako toyo nga re guys. At bang ang Dar province at bang sa Metro Gaisano. At bang sa unsa din na United Shalom Hospital. Metro ra din ay wa din Gaisano, Metro ra dai. Ano siya. Palakaw nami at tumig DNR. Sige bye. Tacloban Astrodome. Mga kay nanganita wala init. Ganahan kay kunin lang City Hall oy. Tacloban City Hall mga nata. Adto sa Tasdinar. Ang muli ko man na. Sa airport dito. Nakay. Tacloban. Department of Tourism. Unsa man eh? Bulwagan ng Katarungan. Supreme Court siguro di. No. May bulwagan ng Katarungan man. Supreme Court ni ay. Lang University of the Philippines. Muliko tayo ha. Huno mana liko. Sod. Katuod na jud ko di nga nagmotor ta. Nara kanina. Na DNR. Klaseng Eagle. Ang owl di ay is Philippine Eagle lang. Eagle din gapon siya. May sa Tacloban City Hall. Hindot ilang City Hall ay. Di no? Ganahan ko. Saka kanahan ko. Pa-picture ko namin sa I Love Tacloban. Bye-bye. Muli na ni. Hindot juga ilang.
Ang merkado? Kuan yun deh, lagagat deh. Dagat nila. Ha? San Juanico. San Juanico. Wow, balik mi sa agi. Oh, niluta ba oy? Pwede man guys ang monto. Ang mga bato, pintalan.
mahadlok ka dito.